Ano yung gamiton bro? Bilisan na to. Ngayong gabi sa atong tanan mga buhi. Kumusta to ang pagpanginabuhi? Gikabuhi na tanan? Nagsulti na gipudaan mga kaigsunan. How many times, Pastor Jinggoy? Thank you, Pastor Jinggoy, for inviting me. Giingnan ako sa Pastor Jinggoy. Pastor, dili di ko muwali. Kaya basta first time na ko ni nga muwali ko, nga makahila ko. Kaya una na kong assignment, sulod sa napulo katuig nga nagulat ko sa pagkapastor, nga makagunit ko distrito mga kaigsunan, dinhi sa North Davao District. Nga diri na ko ka, daga naman kong planeta nagtuan, yan to kong Mercury. Usay na bisita kong Rodyo. Kini siya nga tao, gingnan ko siya pasurdingo, ayaw lang di ko pawaliha. Kay basig makaila ko, kay kini siya nga tao, dako ni siya kahimuan nganong buhi makukaroon. Kay nagka-COVID may mga kaigsunan, akong asawa, ako, akong anak, ang walang matakdan si Juwas. Silingan mo niya eh. Dito minatulog sa gawas, kay gani, panalangin kayo ang Samura family, nakabalo ni si Ma'am Sheila o si Sir Tuto. Wala may pagkaon, gihagdan nila ito, panalangin kayo, kinin may kagawas. Nagsakit ang atong pinagay ng bata katong nagkanta. Hapit ni mga matay na ay Bernard Flores. Nga wa mahadlok og COVID. Giadtuan ni sa balay o giingnan ni mga tigsunan nito tagawad mo ngalan na kuan niya. Ayog dool. Kay matakdan kag COVID. Ang iyang prinsipyo ay kabala ka pastor, patay kung patay. Gikuha niya akong anak, ilang gampingan uman Mama Marilyn. Dito min sa kasumana, sila nag-amuma, mga kaigsunan. May hanap, matuginay ka sa Surdinggoy. Pastor, dili lang din sa siguro kumuwalo. Kay basig makahilag, ingon na siya nga, ayaw, kay gihulat na kaniya. Muna nga ako nga handong road, nga dili gitana ko. Ingon pa siya, ingon pa presider, nga musulti ko. Ang ako matribute sa kantuan, sa di pa kumuwalo makaigsunan ni Kagawad Bernard, siya ang tao nga walay gidilian. Grabe ni mo serbisyo. Kaliman kang iyang penerbisyo ni nga nanghiram ni multikab na kanang 4x2. Gilaras na mo ng maduaw mga kaigsunan, ang multikab na iyang gigamit, ang binaganan murag raptor. Pas kay pragan kay nagdalini. Walay, mura man ni siya tag-iyag gasolinahan. Kabalo mo sa motos taga-gasolinahan, every drop counts. Oras aning inihap. Dili mo ni maagtan sa panimalay mo dagan sayo tulog gabi mga kaigsunan. Mo nang makaingon ko kang Kagawad Bernard, once upon a time and one of a kind. Pagampo ta. Amahan namong balaan, bendisyon ni kami Ginoo sa panalangin nga magikinahanglan diagikan kanimo. Matuman ang imong pagbuot yaning mga oras sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Nakoy pangutana tanan ninyo mga kaigsunan, mga buhi pamigita. Kinsa man sa inyo dinib nga first time pa ninyo nakakitag haya. So kitang tanan nakasaksi na taghaya mga kaigsunan. O ba ka pangutana mga kaigsunan nganong ang patay ipahigda yun? Wa pa po kakita mga kaigsunan og patay nga gipatakilid, gipahapa, kasagaran nga mamatay mga kaigsunan, ipahigda yun unsa kay rason. Daghan naman gyud mo gaadto haya, daghan naman gyud biskwit nga usok na to ani. Nigabot sa haya, snacks man gyud, ang uban mag-BH pa. Be, nganong ihigda man gyud ang patay? Klaro man kaini. Wa man ni siya gitikongkong. Bisan kinsa nga presidente, ang paghaya sa patay, higda. Nga naman, ako nga diskubrihan mga kaigsunan. Gusto may pasantod sa Dios, mahidoon ako nga atiyes. Diri pa ko sa panabo. Ingon siya, Pastor, if God is love, why did God allow man to die? Karon ako nasabtan.
Sa dihang nakasala si Adan ug si Eva mga kaigsunan, gitugot sa atong Ginoo nga ang tawo mamatay kay dungay usa ka katuyuan, dili ang kamatayon. Nganong ihigda ang patay kay gustong ipasantop sa Dios sa tanang buhi. Everything in this world is flawed. Pantay kung dato ka dinhi sa yuta, pag-abot sa kamatayon, patay. Kung pobre ka diri sa yuta, pag-abot sa kamatayon, patay. Everything is flat. Unang ako sa una, wa pa ko nagpastor, handom na ko. Kay pagawas na ko mga kaigsunan, giingnan man ko sa mong mga silingan, nga tip daw ko. Pagdako na ko, wa na gyud usa nga miingon. No, kada bitong mga bata pata, ikagwapa. Nga paggawas anak, uy, murag siya manununda. Karon kay dagko na, uy, nasudlag daw tang espiritu. Kay musuko naman sa ginikanan. Una-una din ko, madato gani ko, ako guning ipanuslit ang ako itilong patsoy ko. O niya, ako kwan, wako na guna-una nga magpastor. Kaya nga ako muna-una, I want to make myself more, have the framework of popularity. O muli itong trabaho. We work so that ma-promote. We work so that others will know that we are somebody. But I want to tell you, when you die, it's black. Many people was touched with the life of Kagawad Bernard Flores. But the question is the life of Kagawad Bernard become a blessing to us? Yes, of course. Karon namatay naman si Kagawad Bernard. Bright po ni si Kagawad Bernard. Kaya naagid sa junior. Muna ang iyang pagkakagawad, ako nang gibalhin siya junior. Mga kong tawag karon ni Bernard Asigan, Kagawad Burns. Muad to mission. Bisag na nagko na ng iyang lisod naglakaw. Kung unsa min tawanan ni mura maning may robot ang lawas. Imagino ni mo ng katiil, balikon ra niyang panabog pila ka oras, akong pangutanon kung sa dito, nangihi. Muad to katiil mangihi, nagdagar ko dito. Nga ang gamit niya kay katong Aerox nga parehas pagugnaon nga ko kay na-inspire siya pastor mo ko pag motor kasi kabalo kambal din ng motor. Nga sa iyang pagkuha imbis ang Aerox 155 ang dinaganan 250cc. Una kong ginaingnan kapila na siya mabalingkong mga kaigsunan. Dili! Pero daghang pangutana at this very moment, and you just imagine pagkabalo na ko nga na-stroke, blood clot. Grabe ang progressive, ang last na news, patay na. I know most of us prayed, Lord, extend life. Naputay mga handom sa kinabuhi, naputa ako, namatyan ko anak. Diri ko miss pa na ako, mabito ko nga transfer mo dito, hindi na yun makaya din. I also ask the Lord, God, extend the life of my daughter. But God extend it. Di-extend niyang kinabuhi, pero iyang gipahulan. We don't know. There are reasons behind the coffin that only God will answer. Amen? Pangutana ko ninyo mga kaigsunan, buhi pamangyod mo karon. Have you already find your reason to live? Akong teksto nga ihatag karon nindot tayo. Pangpatay gyud. Matthew 11 verse 28. Come unto me, and I will give you rest. But the question is, kinsa ra may pwede mo duol sa Ginoo? Can you come to Jesus now? Can you come to Jesus tomorrow? Can you come to Jesus next week? I want to tell you, ang kinabuhi ni Brother Bernard, ni Kagawad Bernard, has the key, the opportunity, and the privilege to come to Jesus. He died in the Word of God. Amen? Kanindutan na, no? Kanang mawala ka mga kaigsunan nga nakaplagan ka, nga naggunit ka
sa buluhaton sa atong Ginoo. Ang atong pagkaplastada niya ng kalibutan ng mga kaigsunan, there is only one thing that we need to do, and that is to come. Ang pagduol diha sa atong Ginoo. Kagabi, gikan ninyo kurilyat ng kusuga sa ulan. Nangutana ang akong lima, na may akong liman dalaron, narito sluyo, baril palaling. Ingon din siya, Pastor, grabe kagana na mag-invitation sa patay, oy. Ingko kabalo kaling, ako karon pastor na ko sa patay. Di na ni buhi. Kanang nanay hapit mamatay, tawag ako. Come, and I will give you rest. So, kuwan? Makuyawan? Na may giampuan sa mako mga tigsunan, kining mga pastor magampo, ayaw na kakulba. Kay Ginoo ra magipoy mo tubag mga kaigsunan nga diin ikaw mapanalanginan o ikaw buhion. Kay naami gianoit mga kaigsunan hantod lumbo. Dito mismo ko ako giampuan breast cancer stage 4. Pag human atong kampo mga kaigsunan, nangita kong sponsor kay Perti Mangluya kay kining atong kasing-kasingigi mo siguro ning gipanganlan ko Raymond kay ako kasing-kasing mamon. Dali ko malungoy. Luya ni mo tiyoy, yung niyang bana. Grabe pastor, wala may. Sige, ay kabala ka. Ampuan ako karon. Pagkaugma ni balik ko mga hapon, mga kigsuna, nanay trapal. Nakuyawan ko. Di ba lalim mahimong pastor mga kigsunan, sultihan ka mo. Sabi nagpaampuon ka, kung di ikaw kasabot sa pulong kamatayon niya, ikaw ang last na nag-ampo, namatay. Yang yampo nimo sa Ginoo, ayuhas na. Di ayo doon. Ang bulsa, ang patay wa. Ikaw na, nayupaw ko patay. Di nga nagsiguro tamo dayon. Ani kay basig, bulayawon ko, balikason ko nga. May pagwa nimo giyampuan mo na pinaka kulba. May pagwa nimo giyampuan, namatay noon. Tulo ka tuig way nag-ampo niya. Pag-abot na ko, namatay. Basig first time ni ipabarangay ron na tungod sa pag-ampo, namatay. Iko Ginoo, ako magitong gihangyo si Muha, pero wa ko kabalo. Nagdala na ko diaper, kay di naman sa katong CR, kay di naman na mabayo. Nagdala ko diaper, nagdala ko biskuit, gikan sa mga sponsor, gidala na ko akong grupo nagdala ko biskuit. Lakaw dito. Ang akong katawan mga kigsunan, pagtanaw na ko, laking kinanawan ng bala. Yan, nakuyawan ko kay mao'y paghumaghambas. Kupatay mo. This is the final countdown. Mag-ihap tag 10 to 1 atras. Gaganda. Ingay! Akong gigamit ang akong pagkakagawad. Ay! Pero akong kasing-kasing, murag na din yung buto, wana din hi. Anas, iyo! Baso na ni Ron, waka para bagay kong asawa. Pamanto ni Ubas mga priti. Pagbilang ako makigsunan, nagsundan. Ni Dool, Pastor! Ay! Salamat! Uy, nagpasalamat. Dugay! Muna nga po, nalipay kung na-pastor na po ko. Lami yung ampo sa pastor kay pasalamatan. Salamat pastor! Kay tulog ka tuig naghandom siya mo pahulan. Ikaw na ginayan ipadala sa Ginoo. Ikaw si kamatayan. Mao ba yan? Salamat sa mga ampo na ipahulay na ating asawa. Pastor! Kada gabi, di ka magwali. They were a non-Adventist. Walihan ako dito mga igsunan, walihan. Niabot sa punto, isa kasimana nga nagwalo mga igsunan. Bidawat siya sa pag-Bible study. Pero wala ko kabalong nagpabautismo. Asa na ko si karong dapita, kay maugot pag-Bible study niya, gilagpo na ko din sa panabo mga igsunan. Kung sa punto, just like the life of Kagawad Bernard. Dagdag na tabangan. Every time madunggan nimo ang Bernard Flores, usaray mo sulod sa imong una para nako, he is a man like 7-Eleven.
Tama? Sakto. 24/7. Ganun kabalo ko anak. E kining mga anak, di Flores, si Dindin, si Miko, magsturuhan naman nila. Maglalis usay, kaya usay na manokto. Ben! Bangi may alas 11 na. Lipaton rayang mga anak, nawaan ng motor, nilakaw, kay gitabangan ng tao. Kung ikaw magtanaw, naunsa naman siya, di unang lengkaw kasi yung family. But he was born to become at 24/7. And now he died. Look at, muna akong gusto. Muna kamong mga buhi, paminaw muna ko. Pagpagkabuutan mo. Kailain raba kayo mamatay ta. Ano itong mamatay ta? Wala raba ta kabalik, kinsay na nisita na to. Dito na raba inig mo sa langit. Oh, kabalo ba ni Miss Kagawad Bernard nga ni bisita tong tao nga iyang gitabangan sa kasal? Wala. Inig-amot sa langit dito na magpintahan ay. Asa man itong akong gipautan o 10,000? Nahangtod rin wa pagkabayad, wa man lang gibrig bisita. Hinumdum ko ng utang na magbarkada 5 kabuk, puros mga palahubog. Namatay ang isa. Pero kining 4, kining 5, mga membro ni Silag Dayong. Di ba ang Dayong na may amot? Nga katong panahon na ang ilang amot, kada na'y mamatay, 100. Linya na ang 4 na mag-amigo. Yan, naagi na nagbantay dito, o diri pa, o diha ba? Naagi nagbantay diha. Ginatanaw dito sa ilang anak, kung tulay giulog. Ginatsikan ba? Eh, anong may tikas ba yun? Linya ton. Nagsunod ang upat. Una, hulog og 100, check. Ikatulo, ay ikaduha, ikatulo. Ang ikaupat, mga kaigsunan, 80 ay gihulog. Ingon yung anak, Paul, 100 ang atong amutan. 80 rin din siya. Dahil, wak pa na mamatay inyong papa, nanay utang 20. So, 80 na lang ato ang kulang. Kay iyang nang di-advance ang 20. Mga kaigsunan, di biya natin na ma-advance atong kabuutan. Di biya natin na ma-advance ang mga tao, usulti na ito, maayo ka. Mga kaigsunan, you will just know those people who will come and who will tell you that you are good. When Christ will come, they will be revealed in details. Munang ako, sa akong kinabuhi mga kaigsunan, kanunay ko mayon, Ginoo, ug naaman ko sayo, pasaylo ako. Ewa ko takakabalo makigsunan, ikaw na po yung mamatay, o ako na po, pila kaha ang tao mo adto sa atong balang. Ha? Though people will remember us and come to us because they believe that there is God in you, or they just come to us because you are alive. It's a different statement. Wala yun mga kaigsunan. Ang atong kinabuhi din is kalimutan. It's just like a smoke. Usa ka aso nga atong gipabirada karon pag-abot sa panahon makigsunan mawala na ng aso. Tina 20 ba na? Pila edad ni Kagawad Bernard? 65. Sa 85 ka mga katuigan. Kung kamoy pabuton mga kaigsunan, is it enough or not? Kung kamoy pabuton, sakto na ba nga may pahulay si Kagawad Bernard? Siguro makaingon ta nga, dili pa, mag-date pa na sila ni Ma'am Marilyn dito sa Siwol. Mag-anniversary pa na sila. Basigag mamilagruhan pa, masundan pa ang kinamanghuran. Okay, kini, imo na yung juk-jukan mo, so ni. Imo na yung inon, Kagawad din. Kaya pa? Umusukol pa na imong Mama Marilyn. Anong doon? Ang kupiyawan, yun yung gusto nga. Mga Marilyn, piyawan, tiguan nga, oy. Nga mo reply na po niya, tiguan kita. Siguro magunaw ta. Dili ka sa 65 astang bataan. Pero sa matas Ginoo, sa iyang pagbalik mga kaigsunan, it will be revealed why He allowed these things. Muna siyang family, nangutana ko ganiya. Kumusta naman? Na bakas 50% of acceptance?
na usa ka anak nag-ingon 10 pa. Ang pinaka-cool ba ni karon yung Friday ni lubong. Nya didto paglod. Nya kanang sementeryo nga lubnganan asa sa lubong, wa may lain lubnganan di ano. Diha pa dito gilubong ang among ikatulong bata. Oh, mo na pain karon sa kalibutan mo nang ingon Jesus Christ come. Doon din siya kuha. Because every now and then, life is life away, it will return tuyo. But the point is, there is a standard of prayer. Sakit. Sakit siya mga kaigsunan. Kung asamtang buhi pa mga kaigsunan, let us come to Jesus Christ. Ang pwede rin mo doon sa Ginoo giklaro sa Biblia, Galacia, Kapitulo 5, versikulo 19, 20, 21, mao ni ang klase sa mga tao, mga kaigsunan, nga dili makaduol sa Ginoo. Pero si Kagawad Burns, naman may mga misunderstanding ani. Oh, kata pagka-district leader ako, dili namin mga misunderstanding ani. Oh, wa ka man ko. Lahi man ko, kapag abot ako din mao ni, bangga di kami kaysa ni. Sarili pastor. Patay, usap niya, murag bunalan, murag ni. Dili. Pero nga akong gihimo, akong giteknik, dito na nagsugod nga giganlan na mo sa daddy. Anak ko siya gaway, anak kong gihimo, akong gigatos. Ika-pick up na ko na yung tiyan. Muna nga paghuman na to, nakastay ko rin og 2 ka tuig mga kaigsunan. Ingon siya, sorry kay pastor ha. Ug dunay panahon nga nisupa ko nimo. So gingnan, sorry kay Kagawad Burns. Ug dunay panahon naka-feel ka nga gihuptan ta ka. I'm just doing my best for the church. Apa ng mga tao mga kaigsunan nga dili kaduol sa Ginoo na sa Galacia 5:19, 20 ngadto sa 21. Samtang buhi pa ta mga kaigsunan nato na rin Tagalog kadhapon gilubong ang ugangan ni Elder Seth Swan. Lami kay testimony iyang umagad na si Elder Seth. Naminaw ni sa Facebook kay puno na makayong Tagum Sentral. Kabalo mo mga kaigsunan, ang iyang gisulti, ingon siya, umagad man si Elder Seth, ingon siya, sukran nga naminyo ko sa iyang anak na si Ma'am Rachel Swan. Kung gwapo kay nabatasan, wag yun siya kadungog sa iyang ugangan nga nang daot o tao sulod simbahan. Wala nang dutaan na, uy. Nakaingon ko, Lord, pasayluwa ako. Namatay ang sa katao nga kung pangutan-o ni Elder Seth. Kanya sa mga masulti ni mo din ang isulti ra sa ugangan. Maayo kayo, maayo. Kani nga tao, maayo. Kini nga tao, maayo. Kini nga tao, maayo. Kini nga tao, maayo. Namatay siya na kaigsunan ang conclusion sa kinabuhi, maayo. Those who will come to Jesus Christ will cleanse themselves in impurities. Dili man ta mahimong perfect. Pero ako musulti kaninyo makaigsunan, there is a God in heaven who can make you perfect. Karong gabi na Pastor Jingo, dili kay ta magdali. Kay ganahan kay kus panabo sukad pa ni sa una. On time tayo mo diri magsugod sa inyong serbisyo. 4:45 pa. Pero mo na gisunod nako. Hastang sayuhan ako nagsugod. Pagtanaw na ko gani hay, wa na ko ma-pressure kay 4:45 pa. Mahuman tag alas 6, okay na ko. Okay ra mo anak? Ay mo pagbuot, kay mo man atong gikuha, dapat gitanggal na daan. Mali ko, no, ay kabala ka, happy ka ta. Nabukal na ba ang inini? Ako ra klaro. Okay na? Usa man. Mamainit sa daan. Balik ka niya. Or mo padayon ka. The life that you have today, mga kaigsunan, will just pass but once. Do not waste your life with negative auras in this world just to let others know that you are somebody. Because when you die, atong usbon, it's blood. Ang last na firma ninyo, wati.
May lang katong earthworm nga gibuhi kato pag yung wati gikan sa ubos. Oh. Una kong gingnan akong asawa. Ayaw na lang sigig pagwapa. Kinig mga matay ta makigsunan ang atong isgutan ron patay gid tanan patay. Pero invite ko niyo sa birthday magisgot ko tag birthday. Kay patay man eh, isgot at patay ko Ayaw na sige pagwapa kay inig abot ay mamatay ka makigsunan ako ganing gitanaw sa Kagawad Bernard. Dili ra kayo pinkish ilang naw. Pero dig mga mata rita makigsunan bisag unsa nimo kagwapa dagan kay kag mga paraphernalia sa imong kinabuhi, inig kamatay nimo magpingping ra ni. Murag kag dagway ni Picasso. Nya, ang pinakasakit kung ang nag-embalmer dito imong kalaban pag-drawing din murag kag abstract. Mabito na akong ginahinan akong asawa. Kapit na ni mo. Hello. Hello. Hello, hello. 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 Ako ginahinan akong asawa nga ayaw na kayo pagwapa normal lang. Nagabantay mas kinabuhi sa tao. Dito lagi may nagwali sa inyo Korea. React dito mo sa kamama. Ambot po to Dix, no? Dixon. React din siya. Atong giisgutan mga kigsunan, cellphone. Kamong mga mag-asawa nga iniguli niyo sa balay, sa ginugulit og cellphone, ilabay na. Mugawas ka, fixer ka. Pagbalik nimo sa balay, bana ka. Amen? Pagbalik nimo sa balay, asawa ka. Pagbalik nimo sa balay, anak ka. Ingon dito mo sa kakuan nga babae. Dili tanan. Kung kinimbayanan ni hilig yun, diba? Diba? Gadgets today separates you from the time to your husband, the time to your wife, the time to your children. Karon hilig mamatay ang tao, can you regain time? Kaya mangutan ko ninyo, kinsa may mga suod rin ni Kagawad Bernard. Pastor, mali mong pangutana. Usbo na po. Kinsa may nangutang rin kang Kagawad Bernard, suod mo na. Kaya kada adlaw bisitaon. Ha? Sa kaliwat mo ng ato, asa na to kung asawa nawala din Lisod ng asawa mawala, kasi tintalo ng butin. Asa na to? Akong asawa rin, magsige ninyon, ayaw, dugan, ako doon sa gitantar. Gatsun ta ka, samtang buhi pa ka. Magkagakos pa rin ka, mamatay na yung bana. Magkagakos pa ka mamatay mong mama? Magkagakos pa ka mamatay mong anak? Dili na! That's why nag-abot niyo sa balay. Use all the time! Ayaw niyo kusika because when you die, there will be no more time. Use your time to come to God. Use your time to worship God. Use your time to read your Bible because everything, time will separate you when you die. Amen? Akong giingnan ng taga Maduaw. Nawala na magyud si Kagawad Bernard. Kinsa na po kahay Kagawad Bernard dito nga musayo dito sa church. Magkatawagan ko sa no. Kaya usay maabtan ako na sa dito Bernie sa hapon. Kauban Mama Marilyn. Nya naman ay mga binuhoy ang Maduaw. Adto mo sa Maduaw, duwa na mo sudan. Kaya pwede mo mamintik dito. Pero di na kinahanglag pintikon. Tawagon na ninyong ngalan. Munaog ng kalapati. Magpaluto na sila. Ano ito sa babaw? Mangiti. One time, nag-uban mo dito, mapog ko. Allah, nagmapig ka, Udulas. Kaya pastor, paspas mo kinumuluyan ko. Munang ato, maulay ko, ano kay, batanon ko, magpaluya-luya ko, na 60 years old. Bala! Murag mawir! Bala! Saan ito, ano, 1 minute? Saan giinom, ano niya? Cobra or rattlesnake? Inom. Limpyo mo dito, limpyo. Sinaw na kayo mga kaigsunan, lingkod ng duha. Niabot ang tulog at kalapati. Nangiti. Tinanawan ng Kagawad Bernard, dagko, nagsingot, kapoy na. Among lagit ang kalapati. Tawag ko tanang kalapati, pangitin idaan tanan. Kaya basig inigsimluan nila ng balik. Pagsimba karong gabi, ito rin ako. Ambot ka rin, nagyakon. Mag-ilik na gid mo kinsa mo puli niya.
hardship na to mga kaigsunan. Hardship sa trabaho, hardship sa relasyon, tanang hardship. I want to tell you, when you come to Jesus Christ, it will be flattened. It will be flattened. Sa una, pag naay problema gani, ako ginang, sa tawagan na mag-igsunan, ako ginang luumon, ako gina siya mga kaigsunan, tinudod. Pero karon nakainong ko tama, no? Why take life seriously if there is a God who invited you to come to Him? Kung ako isulti kanino mga kaigsunan, ayaw gyud mo adtog impierno. Come to Jesus. Nayo siya katao mga kaigsunan nga na impierno siya, ako na ning istorya sa inyo Korelia. Kamong na dito kagabi, sampungin na lang ng inyong bunggan. Na impierno mo siya. Bisita sa dito sa caretaker sa impierno og ningon. Caretaker! Naabay bakante diya sa impierno? Ingon din ng caretaker, sorry kay daghang taga Panabo, gusto mo ito impierno. Puno pa, puno, balik yung ma. Pagkaugma, balik yung tao ng impierno. Pag-abot dito, caretaker, nanay bakante. Puno pa yun. Caretaker, dagalan yung impierno ng panahon na. Balik yung malas. Pagbalik yun niya mga kaigsunan. Caretaker, kaapoy na kasi pamasahe. Nanay bakante, ingon ng caretaker, ayo, tama. Naay puno ka rin. Nga bakante. Tara, atong tanaw, ganahan ba ka? 1, 2, 3. Abrihan yang isa karon. Sa tanawon nato ni isa karon, giabrihan ang isa karon magigsunan. Pag abri sa isa karon, ang tanan ng impierno naglupad-lupad wa na tugpa-tugpa. Lupad yun. Ingon na itong caretaker, ganahan ka rin nga daw. Ingon siya, di ko ganahan na oy, forever ko maglupad-lupad yan, hindi na tumutugpa. Hasta man ang batia. Di magaganahan, siradan. Dirita sa ikaduhang kwarto. Pag-abot sa ikaduhang kwarto, giabrihan. Pag-abri mga kaigsunan, ang tanang na impierno, naglakaw, pero ang gamit, ang kamot. Hello, kamot, lakaw ay kamot. Ingon siya, murag muna o punta ng dungo na ko anak. Di lang ko diha, caretaker. Siradan. Last na ni. Di gali ka kapili din wayo kayo na. Ikatulo mga kaigsunan, pag-abri, tanang na impierno, ulo rin nakita. Unya, naglubog sila sa tanan sa hugaw sa tao. Tae ba tae? Ulo lang. Yang di katingalahan sa na impierno, nagkapi-kapi. Ang na impierno, nagkapi-kapi. Kape! Ingon dayon ang na impierno, bahala tinubog kong tae. Basta kay kapi-kapi. Sure na ka. So, sulod. Ambak sa mga kaigsunan. Lubog. Kape! Orde po siya kape. Taod-taod mga kaigsunan na ay nibil. Ingon daw yung itong na-impierno nga bagulang. Saan man? Istorya sa siya magkabat. Saan na sabay? Ay, muna na isinyalis. Kung saan na may sinyalis na, humana ang atong coffee break. Yung sa mga nagtabuan humana man atong coffee break, mubalik na tagkaulog. Tae. Kung sa ganyan ng tae, hugaw. Ang punto nga gusto na kong utasan ko, ayaw adtog impierno kay wailindot na lugar dito. Come to Jesus. Amen? Before you die. Kaya sa magod samtang buhi kata, wala, diri sa ta sa wala, diri sa ta sa tuo, kay nindot tayo, sa pili-iling, iling ba? Iling. No? Wala yung nindot na lugar. Ang tanan naghihimos, kalimutan, advertisement lang na. Muna itong diwali, kasi ni Corelia, kagabi nga, kamong mga, pila edad mo, Mami Gumila, happy ka kumaman, basta mangutana na kong edad.
79. Kinsa may pinakatiguang nato dinhi karon, nasa sa 79. Kung naapay mas tiguang ani, una mo. Nagyon. Very good. 79. Sa katiguang mo ni nanay, ni Ma'am Dunila. Lahi gyud ang taas og edad versus batan-on. Siguro tagaan mo nig 75 million, ug tagaan kag 75 million malikaw pa ka ma'am. 75 million nga tag piso. 75 million pesos. Mudawat pa ka. Mudawat pa ka. Sa imong una-una og tagaan lang ka example ra mo ni. Mudawat. Makaingon si nanay. Say magdadua pa si nanay kay basta taas nag-edad, dili na mo kwarta ilang habol. Makakita lang na silang apo, silang anak, that's the money. Pero ingnan batanon ron, tagaan ti kag 75 million. Musudot ka. Bahalag mo wa kay kalinaw. Bahalag di ka mamili. Na tanan. Pero kining taas og edad, ibaylo ang imong kalinaw versus 75 million. Mas pilion. Tama ba ko mga nanay? Pero sa una nga, ang atong una-una gisupag, kayo diri, kayo dito, balabe ni rahay, kwarta, pagkatiguan na, wala. Ang kwarta ng lupad na, ang lawas na dakaluya. Munang atong ipasantog karong gabi na, all of us are still alive. Kay basong magdot ang atong si Kagawad Bernard, partigod, makaingon gitas kinabuhi, makapaminaw man tanan karong mga testimonya. Ang iyang kinabuhi, he is not looking for money. He is looking for something to enjoy, to help others. He is looking for something that he can serve the Lord. He is looking for something that he can come to Jesus Christ. And now he died. He will be resurrected according to the power of God. Amen? Ang kitang mga buhay makaigsunan sa Tagalog pa, naway ang buhay ng ating kapatid na si Bernard Flores. Narinyo akong Tagalog makaigsunan. Kay last week, na taga Canada. Yato sa distrito, isa kasimana. Ako naghatod sundo, di ka pwede magbisaya, di ka balo magtagalog, di magkabalo magbisaya. Nahurot ang ating Tagalog na Pilipino 1, 2, 3. Nagusulti ka ninyo. Naway ang kapatid natin si Bernard Flores ay magiging inspirasyon sa lahat natin mga kapatid, that money can buy and satisfy what you need, but it can never give you inner peace. There is one key, usa ka susi, come to Jesus. Kamong mga tag-as nag-idahan, come to Jesus. Kamong naa sa middle ground, come to Jesus. Kamong mga batanon, ayaw na mo sige hugot ang inyong silko ng guban. Ingon na Ginoo, come to Jesus. Because when we die, everything is flat. It will be calculated accordingly. And once it will be calculated, will you assure yourself that God will tell you, come home to heaven. Igsoon, akong klarohon, death is around us. But the answer of God, His life for mine. Ang iyang kinabuhi naa sa ato. Wemidaw, in the life of Kagawad Bernard, mga kaigsunan, he died in the arms of God. Nabay closing song ani? I just want to let my wife sing that song. Ganahan ko ng tagaha kanang His life for mine. Asa to kong asawa? Gani nga panawa, basig ni uli na to. Alihog ko. Ganahan ko ng tagaha makaigsunan. Ako na siyang gitranslate. Nakahila ko. May I call my wife to sing a song, His life for mine? Nakahila ko ba? Kay ang first stanza pa lang, lamiya de paminawon mga kaigsunan, siya nasakit, ako na ayo. Siya nasamdan para mahinuan ko. His life for mine. Ayog sa atong pagpaminaw mga kaigsunan,
Nagsudong man ta aning gipanganlag ka sakit, apan ako nagalaom, nagitugot pa ni sa atong Ginoo. Wa pa niya ni gipaundang ang kamatayon, kay gusto pa niyang ipahinumdum diha kanimo that you are still a human being. Tao pa ta ni aning kalibutan, mga kaigsunan. I hope my wife is ready. She will be singing the song. Ganahan man po si Kagawad Bernard kani His Life for Mine. So amo lang ning kantahon sa Bisaya para kitang tanan mga kaigsunan. Ato gud ning og sa sabaw pa ni muagi gud sa atong mga kaugatan na atong masabtan na ang Dios wa na mag-usig og panahon para kanimo. Okay na.